Sarado ang usa ka parte sa southbound lane sa JP Rizal Street sa Barangay Basak, Mandaue, ilabi na sa eskina Consuelo Village, sugod Martes, Marso 4, 2025, tungod sa ikatulong hugna sa drainage improvement sa maong dapit. Gamiton ang tunga sa northbound lane aron makalusot ang mga southbound nga mga sakyanan. Ang mga motorista gihangyo nga mogamit og alternatibong ruta aron malikayan ang traffic. Gikan sa norte padulong sa Cebu City, liko sa tuo sa H. Abellana Street, eskina Kanduman, unya liko sa Wa padung sa Bisuico Street. Gikan sa H. Abellana Street padung sa Mandaue o Cebu City, agi sa DS Suwico Street, liko sa Wa padung sa Bisuico Street, diretso sa PL Sanchez Street, unya liko sa tuo padung sa JP Rizal Street. Giklaro sa kontraktor nga kinahanglan ang maong road closure aron malikayan ang pagbaha sa maong dapit kun muuwan. Gituyo nga himuon na proyekto karong buwana aron mahuman sa di pa ang ting-uwan. Gibanaban ang mulungtad sa usa ka buwan nga sirado ang maong parte sa dan. Magbantay ang mga traffic enforcers sa maong lugar aron maggiya sa mga motorista. Alang sa ayaw ang balita sa buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugnan sa paghatod sa nag-una og labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM balita.